Malipayong Pasko na tong tanan. Malipayong Pasko, labi na gayon sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, mga madre sa Archdiocese sa Osamis. Akong greetings sa usa ka malipayong Pasko ngadto sa Mercy Sisters dinha sa Jimenez. Mga malipayong Pasko usab sa SFIC Sisters dinha sa Oroquieta. Malipayong Pasko usab sa mga madre sa Triumph Sisters o mga St. Joseph Sisters. Natong tanan, nag-alagad sa simbahan, malipayong Pasko. Malipayong Pasko sa mga katawhan usab sa men and women personnel sa DXDD. Malipayong Pasko natong tanan. Sa tanan gayon, labi na gayon sa akong mga dool sa akong kasing-kasing, ang mga mag-uuma o mga mananagat. Ninyo, malipayong Pasko. Ako po nga timbaya sa mga kining mga musaka bitaw o tuba, o sabay ngalan ani, kining mga manananggot, mga malipayong Pasko, pero kanang tuba, ayaw niyo gutdag higop nga, murag katapusan nas kalibutan, usa lagud kahungot, nga kining usa kahungot, imo nang mainom, na sakto na. Pidili kay kining manananggot, malipay, mapuna sila nga mahurot ilang tuba, pero ako pong timbayan ninyo nga nalipay mo ha, ayaw. Kung nakainom gali mo, ayaw yung mo pagsakag lubi. Kay tingali niya, makakita mo aninipot, inigabot ninyo sa ubos. Muna nga, kinahanglan yun nga itong saulugon, ang Pasko sa pagkatao, nga puno sa kalipay, puno sa kamaya, tungod kay kita usab, nakasimba o nakadawat sa komunyon, aron kita mahiusa sa itong Ginoo. Ang atong Ebanghelyo karon, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan o walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi o ang maong kinabuhi mo ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit o wala makabuntog niini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi sa kalibutan o mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhina sa kalibutan, pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon, may midawat og bituo kaniya. Busa sila, giatagan niya sa katungod, nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mauman ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, Pasko karon, busa magmaya gyud ta kay ang saad sa karaang testamento nga ang Dios magpakatao uban kanato, na tao na gayod og atong gihandom nining adlaw Biyernes, Disyembre 25 ang pagkatao sa atong manunobos. Ang atong ebanghelyo nindot gyud kayo kay gahisgot man kini nga sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ato gining hinumduman ha nga bisan wala pa ang sa wala pa ang kining adlaw, wala pang isda, wala pa ang tubig, wala pay tao, ang pulong diha na ug ang pulong Ginoo, ug ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa ato pa di ay ang pulong gyud ay Dios. Kunya kita mituo man nga ang nagpakatao nga pulong mauman ang atong Ginoo si Hesus. Mao man bitaw nga gahisgot pod og kahayag. Si Hesus mao ang kahayag. Gahisgot pod nga mipuyo siya uban kanato. Sa to pa gipakita dinhi
nga nataw ang pulong ug ang pulong mao si Hesus. Pero nindot kaayo ang pagkatao sa tong Ginoo. Iya manggod nga gidawat ang pagkatawhanon. Sa iyang pagkaginoo, wala siya makigtupong sa kinibang magpahitason, kundili gusto manggod siya nga makiguban sa katawhan, muna nga nagpakatao siya sama nga tao pero walay sala. Sato pa di ay ang Ginoo nagpakatao. Unya nindot po kayo ang pagkatao sa Ginoo. Doon na po'y mensahe. Tungod kay wala man siya mataw sa palasyo. Siya ang tag-iya sa tanan, siya ang hari sa mga hari, apan siya nataw didto sa pasungan. Ang pasungan mao ang butanganan sa pagkaon sa mga mananap. Sato pa di ay sa diya nga nataw ang Diyos nung bata, iyang gipakita nga siya nataw sa pasungan. Ang pasungan maoy kan-anan sa mga mananap. Apan karon nataw siya tungod kay ang mananap nga mukaon ngadto sa pasungan, mangandoy gihapon kay gutumon man nga makakaon pag-usab. Apan ang pasungan diin mao ang natawhan sa tong Ginoo. Diin siya mamahimo nga pagkaon nga muhatag og kinabuhing dayon, gipasabot nga siya nga mukaon sa tong Ginoo, nga mudawat dinha sa komunyon, dili na siya gutomon. Ang pagkatao sa tong Ginoo didto sa pasungan, dili aron paghimo og dramatic effect. Apan usa ka mensahe nga ang Ginoo nagpakatao didto sa pasungan aron iyang ibutyag nga sugod karon ang tao nga mukaon kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. It is He who gives eternal life. Siya nga mihatag o kinabuhing dayon ang pagkaon nga atong kanon nga mao ang atong Ginoo mao'y muhatag kanato sa kinabuhing dayon. Og didto siya mataw sa pasungan, didto siya mataw sa lugar diin mo'y pagakan-an sa mga mananap. Apan ang iyang pakanon dili na ang mananap, kundi tao nga dunay dignidad, tao nga iyang gimahal, tao nga iyang gipakamatyan, tao nga iyang gihatagan og balor tungod kay giuli man niya ang dignidad sa tao sa iyang pagkamatay sa krus. Siya ang mihatag og pagkaon nga maoy muhatag og kinabuhing dayon. Nindot yung kayo ang unod sa atong ebanghelyo karon. Gasaysay gayud kinsa ang atong Ginoo nga siya mao ang pulong, nga siya mao ang kahayag, nga siya mao ang himaya nga mipuyo uban kanato. Mao na nga ang pagkatao sa atong Ginoo mo'y usa ka misteryo tungod kay ang Dios nahimong tao, apan sa iyang pagkatao wala siya magpuyo sa pagpakasala, kundili ang iyang pagkatao iyan na nung ipaambit aron kinsa katong mudawat kaniya makadawat sa kinabuhing dayon. Nindot po kaayo ning gisulti sa ebanghelyo sa diyang miingon, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Tinuod yun, ang kalibutan wala mo ila sa tong Ginoo. Kay daghan man yun kaayo ang very materialistic. Daghan man yun kaayo nga ilang gipakadiyos ang bahandi nga unta ang bahandi gamiton unta kini aron mugama sa gingharian sa Dios. Pero imo ila kining gihimo aron mudaog-daog sa katawhan nga maoy pinalabi sa tong Ginoo. Sato pa ang kalibutan wala mo ila kaniya, pero mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, bisan ang iyang kaugalingong katawhan wala gyapon mo ila kaniya. Busa gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala ang kadtong dili niya katawhan og pinaagi ni ana sila gihimo niya nga iyang mga anak. Sato pa tawo nga mudawat kaniya
mamahimong anak sa Dios. Ang tao nga mudawat sa tong Ginoo mamahimong anak sa Dios. Ikaw mudawat ka sa tong Ginoo. Kung imo galing huna-hunaon nga ikaw mas pa sa Ginoo, dili jud ka makadawat kaniya. Kung ikaw magpuyo sa usa ka daghang pangutana tungod kay dili man gyud ni pinasubay sa panghuna-huna nga ang Ginoo nga maoy kinatasan magpaubos aron makig-uban kanato, aron iyang masinati ug aron iyang yung mapakita ang labing gugma ngadto sa katawhan. No greater love than this, to lay down one's life for his friends. Ug mao kini ang gihimo sa tong Ginoo. Ang pulong nagpakatao, siya ang kahayag ug kadtong kadtong mga katawhan sa kalibutan wala mudawat kaniya, apan dunay mga pundok nga midawat kaniya ug gihimo sila nga mga anak sa Dios. Ikaw nga mudawat kaniya, anak ka sa Dios. Busa paningkamutan nato nga mudawat kaniya, atong puy-an ang grasya sa Ginoo kay siya nagpakatao aron mahiuban kanato. Busa ato siyang pakatawhon dinhi sa tong kasing-kasing, kay kun ato siyang pakatawhon dinhi sa tong kasing-kasing, mamahimo kita nga tao nga mapasayloon, tao nga mahigugmaon, tao nga masinabuton, tao nga muila nga kita usab kinahanglan nga mopaambit nining tanan pinaagi sa mga hiyas sa tong Ginoo aron adunay kalinaw dinhi sa kalibutan. Igsuon, Merry Christmas. Igsuon, sa ulogon nato ang pagkatao sa tong Ginoo uban sa kalipay. Igsuon, mao kini ang adlaw nga magmaya kita. Ang pulong sa Ginoo ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Pero karon kay Pasko man, ako gyud nga i-greet, itimbaya ang mga mananagat ug mga mag-uuma, ang mga bakol, ang mga makililimos. Ako yung itimbaya ang mga manananggot, ang mga tricycle drivers, ang mga sikad-sikad drivers. Kamo, ako gayod nga iampo o hinaot nga mataw sa inyong kasing-kasing ang kapuno sa gugma sa Ginoo aron kamo makakita ug makasinati sa tim-os ug tiunay nga kalipay. Ang Ginoo mao'y sukaranan sa kalipay. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanato. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, malipayong Pasko natong tanan. Malipayon nga pagsaulog sa pagkatao sa tong Ginoo. Advance Happy New Year sa tuig 2021. God bless. Mabuhay.